Human na unya sa Office of the City Market ang paghimo sa Carbon Public Market nga Discipline Zone, diin masingusgan na sa maong buhatan ang pag-implementar sa mga palisiya sa merkado, diin usa niini maong striktong pagmulta sa mga nakalapas sa Cebu City Market Code. Subay kini sa mga kausaban nga gibuhat ni City Market Administrator Robert Barquilla nga naglakip sa pay parking nga nakatampo og dako ngano mas dako ang kita sa iyang buhatan sa unang duha ka buwan karon tuiga, itandi sa samang panahon sa niaging tuig. Base sa datos gikan sa Office of the City Market, moabot sa 23,728,483.79 centavos ang nakolekta sa mga buhatan sulod sa unang duha ka buwan karon tuiga. Itandi sa kapin 22.9 million nga collection sa susamang buwan sa niaging tuig. Na-create gyud ta og task force sa market para pagbantay gyud sa atong mga palisiya kay purely policy ra man gyud ang atong gipa-implement. Through policy diha ta nakakolekta og dako-dako kay of course ang mga pagdakop nato sa e-bike, mga violation sa mga karmata, kaning mga violation sa mga easement, diha mo increase man gyud atong collection ana. Aside ana is nag-introduce pud ta og kaning parking area diha sa ato bangon sa atong market, ang kanang unit 1, 2 ug 3. Ikatulo is ang gipangusgan nato ang pag-appraise sa atong mga moabot nga produkto gikan sa laing lugar. Subay niini subling gipahinumduman ni Barquilla ang kadtong mga manindahay, e-bike drivers ug mga karumata nga magbinantayon gyud permi o mugsunod sa mga lagda sa merkado tungod kay tinud-on gyud nila ang mga silot kung makalapas sila sa balaod. Ito na lang siguro ang gikuan nila nga magbinantayon na po sila sa ilang mga pagkuan. Nga kung panalitan dili designated areas na diha sa e-bike, wala gid sila diha dapita. Kana mga karmata, of course, dili na sila necessary mo counterflow. Ang kaning mga naninda pod, dili pod na sila mo extend sa ilahang mga gitinda within sa ilahang area. So, kung isama up lang gyapon na nato tanan sa policy o matod pa sa atong mayor, ang atong Singapore like is disiplina. So the carbon complex itself is a discipline zone. Kini ang balita. Novoyanson, Cebu City News.